Nagsugod na og pagpamutang og Christmas decorations ang lokal nga kagamhanan sa General Santos City sa mga pampublikong lugar sa syudad. Kapin 10 million pesos nga pondo ang gigahin sa LGU alang sa tanang aktibidad sa Paskuhan sa Gensan. Atong silipon sa report ni Efren Mamak. Pinaspasay na sa pagtaod ng mga Christmas lantern kining pipila ka mga personahe sa lokal nga kagamhanan sa General Santos City sa mga kadalanan nga anaa sa sentrong bahin sa syudad. Duna na say nagbutang og Christmas lights sa Plaza General. Gani kining mga entrance sa mong plaza at duna na gitaod nga green adornments. Samtang sa taas sa City Hall, duna na say gipatong nga malakastilyo nga dekorasyon. Kung Candyland ang tema sa Pasko sa milabayng tuig 2024 nga ligaya at galak sa Pasko, karon tuiga, tema niini ang lakbay sa Pasko, kung diin ipakita ang mga nagkariyang landmark sa mga lugar sa kalibutan. Karong Pasko sa Gensan, ang team nato is murag lakbay sa Pasko. Kauban nato sa pag-prepare ang mga barangay. Each barangay will prepare an iconic place world. For example, sa Paris, Eiffel Tower. Tapos ang sa uban na Statue of Liberty. Ang ceremonial lighting sa mga Christmas decor nakatagdang ipaygayon sunod bulan sa Disyembre. Matod sa LGU, gibana-bana ang moabot sa 10 million pesos nga pondo ang gigahin sa LGU alang sa tanang aktibidad alang sa Paskuhan sa Gensan. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.